and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. I like this. Samtang ilakaw ka, balik sa tungagi. Kuguson ko ni mo ang tunsadan. Pero, anong may balik lagi ka sa itong giagian ka kanina? Di ni mo idan, pabalik sa karsada. May balik ta sa itong agi kanina. Exactly. Balik sa tungagi. Kung kumingon pabalik sa kalsada, Unsa? magbabuntag na rin eh. Unsa? Gusto kong ikauban ka tibuok gabi. Unsa imong planong buhaton ako, ha? Ibutan na kong balik ba? Di na ko magpakugos ni mo. Lain kag nahuna-huna ang buhaton ako. Hindi na ko. Ibutang na ko ba? Hap? Ibutang na lagi ko ba? Udagan sa kapalayo. Lain sa kagtili. Pasag na deti ka. O may daotang ka buhaton ako. Nayabag ka? Virgin pa kuno? I know. Ano na ibawa man kuno ka? Eh, maingon man ka. Dili mahitabong ihatag ko ni mo. Oo. Bisag mutarong ko kang iyo. Unsa bugas kay mahimong hangyoon? Ibutang na ko ikalitsi ba nimo? Sa? Di ka bati karon. Unsa man? Karon ko do. Pumatiya, pumatiya. Kukuk? Kukuk? May ungo doon na to. Ayoko boy eh. Ayoko boy eh. Guniti ko. Eh, kabukat na din ni mo. Eh, butang na Bahala ka. Bahala ka. Mukapit ka ni mo. Bahala bukatan ka niya. Anay ko. Bahala sa ka, bahala ka. Basta ko'y gusto ni. Bukat na, eh ka. Oh, damn! Jason. Kakusog na sa tingog sa kuko. Jason, ayoko boy. Please. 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 Ay, wag. As long as mo yung kang di ti kabuhian. Dili ti kabuhian. Lili. Kadaghan ba sa lamukan na pita, uy? Unsa mo mga lamukan mo? Unsa man di mo mahuway, ha? Sa gabi na? Oo. Unsa man mo? Di mo mga tuog? Katunog ba din sa may hagdanan lang inday na ko taling. Wa man sa ko pa dayon na ay, bisag mingon ako nga, muunong ko niya sa pagpaabot ng apo nga slili. Uy, may pagka salbahison sa ginistaling da. Nga naman siya, boy, nakagusto man ko niya nga, dugay naman kong sinalbahisan niya. Bahis kayo. Bahala na. Last lang nina ko ning bayhan ma. Dili pa gani ko padayon ni ron hangtod taon. Pauli ko. Di na kong balik pa din sa ila. Mangita nilang kong batanon nga ikapuli niya. Kanang muunong na ko balagwa pa. Kinida. Nangabi na si Inday na ko taling. Nabati tingin niya nga kung hinay sulti sa akong kagalingon. Ang akong sulti-sulti sa kagalingon, bakbati siya. Hadlok man di ay. May kinaugay. Hinday taling. May unong jug ko ni mo, ha? Kita ba jug kagyod? Kita bitaw. Iyay, pinasikmat. Salamat sa imong paghuna-huna nga ni Arcos gawas ug naglingkod na din sa inyong hagdanan. Ay nakabala ka. Okay na ko. Dali. Manak ka na sa inyo, ha? Say ingon. Siyan? Unsa ba ka din eh? Unsa ka din eh? Gaunsa ka din eh? Milingkod. Oh, Deday klaro, milingkod ka. Klaro. Oy, klaro kayo. Kuwan ka ni akagod malingkod sa kong tupad. Pero, may mo mag-adto lang ta maglingkod sa inyong taas. Say ingon. Di sab kayo klaro? Klaro sa dana,
O ko'y plano mo padayon ni ba? May nun. Klaro na. Usa. Unya nga, ganong kanaog ka man yung tupad ka na ko rin Daday mahimo, nga amo man ang hagdan. Ang mahimo, God. Pero... Uy, lo. Unsa nang oras? Wa pa maulig akong Apo Pedro. Usan? Unsaon naman lang kung may daotang nahitabo ni Lele. Oh, yeah. Di ko mapasaylo nila ni Day Lilian o si Daniel kay wa na ko mabantay og tarong ang ilang bugtong anak ko. Lilian o Daniel? Hala, kinsa man na sila taling? Mga ginikanan ni Day Lele. Aw, ginikan na ni Daylili. Unya nga. Imom ka ng apos Daylili. O, nganong nagday og share ka man si iyang ginikanan. Ha? Nalala. Ay pagbuot ay. Wait, sorry mo tadoy. Wa man ko magbuot, God. Nangutana mo lang ta. Ay tigpangutanan ako. Anong utan naman ka? Close ta. Kadikit na natong duha o. Dikit kita o. Naglingkod din sa gandang sa inyong bahay o. Dikit kayo. Sibog ba? Ya, di pa ta close ni istorya. Dili. Grabe ha. O di close inyo. Kanang nagpatong. Di ay patong ko ba? Hilason. Patong ko. Patong Kay! Patong ka. Magpamuka. Ano man, close ta kay mo patong ka. Adi ay. Mahimo makig-close day taling. Makig-close ko nimo ba aron magapatong ko. Dili. Klaro na. Hay, di gini mahimo. Kun mao, mo dugay man ko din ay. Ako ba, mo dugay mo ko. Mo sigman ko antos nimo tubaga. Oo. Asa ba ka? Patupag ko nimo niya barog man ka. Asa ba ka? Mula ko barog ko. Tanam ka sa close ta. Dili day may mamangutan akong dili close. Dili. Pakig-close una na ko aron makapangutan ka. Hanggang ka man di ay sa inyo, Pedro. Sa mga kadaghan pagkat inyo. Hanggang ka. Ay ko nga naligbati ha. Ay ko nga hanggaw kay di ta close. O, di pa ta close ining gadikit na maganitag topa din among hagdanan. Dili. Kaya ang close amo ka nang nagpatong. Adi ay. Oh, Nagpatong. anak. Nagpatong. Kay! Gusto ka. Kay nga mo good. Oh, manay close sa amo. Zaman, pausap ka. Aka? Usap pa ka, manay close sa amo. Sumay-sumay ka sa akong gisulti ha. Ako man to. Taparuson tanaw ka. Human na. Sige lang. Imo naman kung natamparos. Agay nga, close na ta. Dili. Klaro ana. Agay. Murag na po ang usan ako kabag-ang da. Maulang sa batoy akong kisaligan o usap. Mula sa kanapay Tampalasan kagong pinangga ka, uy. Uli ko sa mo, uy. Uli! Uli. Pulihan ti kagbatanon. Puli, he! Bida. Di mo ka mahadlok, uy. Kalagot bida ko ni mo, uy. Kalagot! Hay, pait! Babe. Larry. No. Ayoko biyahe. Larry. Larry, come back. Larry. Larry. Babe. Ano si darling? What's ang nahitabo? Mommy. Mom. Nagdamgo ka na sa amin, Larry. I miss him so much. I know. Pero Ika, you have to move on. Kinahanglan imo ng dawaton sa imong kaukalingon nga wa na siya. No, dili pa patay si Larry, Mami. Buhay pa siya. I know. Diyon sa mong pagsiguro. Wife's intuition. Darling, dili pa ka mo kasado. Kasado na unta mi. Nakasal na unta mi. Gunwa pa siya madisgrasya. Iya na unta kong asawa karon, Mami. Dili unta ni mahitabo na ako.
Dili unta ko makasaha ngadto niya kun wa pa siya mawa. Hennessy, unsay buot mong ipasabot? Ma'am, nakasaha ko ni Larry. Nahimo kong huyang. Ug nakasaha ko sa among relasyon ni Larry uban ni Dave. Hennessy, paminawa ko. Wa ka makasa tungod kay wa na si Larry. Og ibutang nga buhi pa siya. Then, it's forgivable. Tungod kay dili pa ka mo kasado. Mahimo ka pang mupili sa uban. But I choose him. Si Larry lang ang alang na ako, Mami. Siya lang. Apan. Usa pa may dagway nga ikaatubang ko niya siyang pagbalik. Kung gihugaw-hugawan ko na nga kung pagkababae nga to sa laing lalaki, Mami. Magkadawat pa ka na ako pag-usap si Larry. Ha? Mami? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!